So today, magkolekta og nails. Nay pang kuha o magnet o nana magkolekta kay daghanig lansang din he. Gamito ni namo nga area. So ito yung pang kuha namin sa nails or any metal. Dali lang siya makakuha og mga metal. Daghaglansang ba sa kanagong mga kahoy. Kahoy na among ginasunog naman yung mga kuan lansang. Bitay-bitay na. Kusang i-unload. Ito bitay. So ayan siya oh. So muna ang ihang na-collect. Yan. Tansa na ito kaya ito nang i-discard later. Gahi pa oh. Muna mamilit basta mga metal o muna iya makulik murag mapler kahaba. Yan ang mga manok natin labas na. Pagkalo na ito kana apa ni siya diri, making sure na kung ano muna ang among gi daog gabi make sure wala na ikuan. Hindi siya maglagiti basta na mo pilit. Yan dito sa carpet area namin. Yan. Nakuha ko yung mga pako or nails. Yan sa area na yan. Yan. So yan yung mga nakuha natin guys sa ating ano ba yun? Magnet. Magnet na parang mapler. Yan guys. Oh, pati kaliit-liitan. Yan. Diyan kasi kami nagsusunog. Ito yung carpet area namin. Magsunog kami ng mga kahoy na hindi na namin ginagamit. Like yung sa project namin na mga wood deck. Ayan siya. Dami. Uy! Dami. Sa kilo na yata to pwede na ibenta. Yan. May malaki pang pako. Yan. Yan oh. Yes. I will go down there nak. Mommy just finishing up this one. Nanawag na akong anak. Nanak kadaghan ang lansang. So sa dira na siya na area. Diyan mi nagasunog. Sa among kahoy niya. Akong gikatag kay para mga kuan jud nato matilok. But for sure there's more hiding in there.
Oh, kadaghan. Yan, kadami. Yan, kahit ganyan kaliit guys, oh. Maski jagmay kaayo pilit. Thank you for watching. Bunta, magkita-kita pa kita sa sunod na higayon. God bless everyone.